dalagag ulitaw nga nagdit sa Port San Pedro, nangita og kataguan aron sa gwardya dili makitan. Apan sa himan-himan sa gwardya iloksoan, ang duha nga tawa lang kay ang gwardya di ay natikangkang. Kung maoy magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw og komedya, kaming tanan nga inyong higala motiro kundo nay magpatira. Komedya lang kining amua aron pagwagtang sa problema. Hala-hala paminaw na kay magsugod na usab kita. May kumari og kumpare nga nananaw og sini, nagdala sila itlog og lansones, gisulod sa bulsas karsones. Si Mari nagkuot-kuot og si kumpare nagmugot, kay ang lansones na lata iyang itlog usab na pusa. Kung maoy magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw og komedya, kaming tanan nga inyong higala motiro kundo nay magpatira. Komedya lang kining amua aron pagwagtang sa problema. Hala-hala paminaw na kay magsugod na usab kita. May usa ka manananggot, natugal habang may lubot, sa tungog nagdudaginot ug sa sugong naghulbot-hulbot. Pagtan-aw niya sa tuba, dunay lagong ug dunay ilaga. Ang ilaga mitubag nagkanayon, amora ba'y mag-inom-inom. kung maoy magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw og komedya, kaming tanan nga inyong higala motiro kundo nay magpatira. Komedya lang kining amua aron pagwagtang sa problema. Hala-hala paminaw na kay magsugod na usab kita. May guwang gwapang dalaga nga nagpahilot og buta, ang buta kalit nga natingala, nakahikap og perting og duha. Nakugang ang gwapang dalaga, unya kalit nga nahigmata. Hinahinaya lang buta, kay hubag ka ng naganganga. Tira-tira ti, sige tirahi, komedya pasiaw og mga gwatsi, kaming tanan nga inyong higala motiro kundo nay magpatira. Komedya lang kining amua aron pagwagtang sa problema. Kining tanan mga komedya kung maoy magdaghan jutay ra. Kining tanang mga komedya kung maoy magdaghan jutay ra.